Noy! Noy! Kapag human yun ako og orasyon na gyud maabot na yung customer. Sa problema day? Ano? Tambal ka, Noy. Aw! Gamay dako akong tingin, Noy. Kamay dako yung model? Oh. Kamay dako o mubog taas? Aw, parehas ka, Noy. Dili sa naparehas. Ang dako ana, ang taas ana. Oh, di lang sa mabag, Noy. Ade mabaw. O ginesa kini mabaw gra. Oh, no. Kini dili no. Dili kana wala ni join. Pero dali ra na siya. Nagana kay ko ani mga Pwede sa mo din ka kay ka. ang uban gani ani kay kanang na doon ba? Kanang English gani kanang na Dislocate. dislocation ba? Dali ra na. Nagana kay ko na kuana. Nagana kay ko. Sa nga ni pagtambal, Noy. Kay bala na. Nya sa Yan na rin kamay. agay. Dali kay atong tabalay. Okay, ano man tayo? Hey! Duta niya yun, Noy. Ayun ako na yan. Problema. Bayad. Akin na ako, di mo ko mga bayad. Kaya ako ang kinasing panambal. May problema. Ako ang hatag maayo. Hindi mo hatag, may ayo. Kinakaroon, bye-bye, Noy. Oy, bye-bye. Bye-bye. Customer. Hindot guys, paminaw nga ka ng pakatabang ta sa atong isig ka tao ba? Masambal ko? Masambal ko, oh. Ganito yung mabayot. Ano sila katibarang ko? Parang ka? Oh. Oo, yung mga gusto ko barang. Inborn na, inborn? Nagsagit-sagit ko dito sa kuan. Nagbuha ko sa kubana. Ay, nasagpaan ka sa kanang ukoy. Ukoy nga di makita. Tawagin ko. Way, problema na. Manong, tawagin ko manong eh. Way, problema na. Dali ra ka na. Di, ana. Di, ayaw ko sal. Pasag di ko sa kong gibuhat. Pasag di. Baho. Sos, kaysa yung ana hanto na. Di kong tambalan na ro. Ano? Manong, tara nga ano eh. Way, problema na. Manong. Okay, okay Di ako. wala pa total eh. Dili pa 100%. okay ako. Dili pa 100% lagi. Manong, hilot tali ko. Dili ba? Okay, balik na. Di pa what 9 na mga napan ng 98. Balik na. Oh, 99. Eh, 99. Okay na. Okay na. Salamat kay Manong ha. Why problema? Yes, ayun ako. Sanabi ko nila nga pansay kay ka mananambal. Sige. Ako Salamat kayo Manong ha. Salamat kayo. Ay, biskot. Sige, oh. Ay, sige, manukmot. Online ka ng kalakihan na to. Ay, 2 down. Ulian baget. Ayo. Ayo. Ano sa'yo problema ni mo? Naghanag ka, Noy. Bo? Noy. Magpatambal ko nimo, Noy. Oh, dito ka. Pas man, dito ka. Oh. Noy. Oh. Naghan kay ka, Noy. Noy. Ay. Batle, day ka day. Batle. Naghanag ang tao diri sa inyo, Noy. Oh. Kagyan kaysa. Kini. Unsa man na, Noy? Oh. Okay ra man ka. Kini. Unsa man na, Noy? Wa ko kakita, Noy ay. Shoot the ball. Ano na siya? Arrow. Pak! Agay! Para na yung problema rin eh. Dito. Ah! Agay! Unsa na, Noy? Ito, hapak ko. Tapos loko mo kalimutaw ani kaya naulian. Naulian na ko rin. Ay, oh, nakakita na ko. Roma, mong siguro na. Ah. Nga rin ko na. Sakto.
Kuha da ini mo Ah, ni sa okay. personal. Ano yung problem? Be, atong Usman, be. Wala, okay na, okay na. Okay. Salamat, kaya na to. Uy, kay kanda. Okay. Okay. Dalian, ulian. Kanindot, kanindot. Pagi maari diri tanan ulian, why sipyat? Why sipyat? Bisa siguro ka ng mga sisaryan diha ato ng piloto na inyong giti aron di naman si panganak. Mo na sulbad. Kapakapako na ni. Tintan, effective.